Maayong gabi sa tanan mga idol, labi na gid sa ato ang solid nga followers mga idol. So karon mga idol, naa na sa tadinining kadalanan mga idol, nag-uban-uban na sad kita mga idol tungod kay mao man ni atong pangabuhi mga idol. In-ani kapait ang atong kinabuhi diri sa syudad mga idol, mao na nga gikan ta nag-duty mga idol unya kay mi-out na lagi ta sa ato ang duty mga idol, isip usa ka security guard mga idol. So pagkahuman na to sa ato ang duty mga idol, so na sa ta kini karon mga idol, usa na sa ta ka Maxim Riders mga idol tungod kay maayo na lang ni nga makasibsib tagamay sa matag adlaw nato nga panginahanglan mga idol kay tungod sa kalisod nato karong panahon na mga idol. So mao ni karon mga idol, naa ta ni rin naglakbay sa kadalanan mga idol unya lagi kay misuway lagi tag sulod aning vlogger mga idol. So mao na karon mga idol nga mas kingit-ngit kaayo nagbidyo-bidyo na lang ta dinhing dapita unya alang sa dugang kasayuran mga idol. Ugasan akong dapita karon mga idol, na ako diri sa Nostar dapit Prado ni sa may SRP ni unahan mga idol tungod kay naunsa na ning pagkaunsa ang patalisay naman po ni paingon mga idol. Sumura gituyo man ta sa kapalaran mga idol oy nga mapadpad ta dinhing dapita. So mao lagi ni mga idol, antos lang ta mga idol tungod kay pobre man ta mga idol. So mao ni karon mga idol, nagbidyo-bidyo na ta diring dapita unya ay lamog katinga sa ako ang video mga idol ha, nga ngit-ngit kay mga idol sama sa kangit-ngit sa ako ang kapalaran karon mga idol tungod kay pasensya na gid kaayo mga idol tungod kay kaning ato ang cellphone manggod mga idol nagmantini ra gid in taon tagbaratuhon mga idol. So mao ni karon nga perting pagkangit-ngita mga idol, pero maski na lang inani ni mga idol, so manghinaot na lang ko mga idol sa inyo ang pagsabot mga idol. Karon mga idol, mao ni ang inyong ubos nga alagad mga idol oy, Pilipi Birano security guard na Maxim rider pa unswa. So mao na ni karon mga idol, so naabot naman ta diri dapit na ni siya sa may talisay mga idol unya kay pila nagnid raman tag mga 3 minutes mga idol. So inigabot anig 3 minutes karon mga idol, pasensyahay na lang sad ta kayo mga idol ha tungod kay diri ra pud ta kutob mga idol, dili na kayo nato tas-on ang atong istorya kay maura maninid nato samtang naga-video ta din kadalanan mga idol. Pero ailan mo kabalaka mga idol, ga ako na lang ning gi-close over mga idol ha kay samtang nag-drive ta unya di pagid nato i-close over masimiipit unya ta nga nag-drive man ta. So karon mga idol, di na ko magdugay ha, bye.